karadyo, ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Tunukong Paraiso. Sorry kaayo, Bray. Mihatag kong mama aron dili na siya maghasol nato, pero nasayop lang di ay ko kay magsige magyapon siya og pangayo. Nasuko ka, Bray. Sorry. Wala naman ka. Unsa pa may mahimo ko. Gitunto man lang ko ninyo. Brian. Kung pangitag bayad sa tupa-ista din eh. Magkasapar ka ng 7,000. Mangita taglain. Ay, husto tuwid. Bisitahon ako sa ng Remy ha. Basin og wa pa'y nagpuyo sa gipuy-an nato. Mubalik na dito, Brian. Huwag kapuslan ang mabalik ka dito. Kaya natultulan na to nila. Huwag kapuslanan ilo na. O mangita taglain. Kana lang barato ang abang. Kuwang patas pa, way. Ato na pa yung muslan nga. Niyata rin eh. Tuod ay, kailan ni mo ang ikagaw sa driver sa taxi? Ang tag-iya ining apartment? Oh. Og naswertihan pa ta. Nga niyata rin eh. Sophie iya nga, no? Nganong nahibaw ka? Gikasulti na ko ang helper. Katukong gikasulti na ako pagawas ni mo. Katabang to niya itong gingalan og Sophie. Mamahuay na ta. Dali na. Gusto kang maligo o na matug aron presko ang lawas? Di ay sabon og tualya o. Buntag namang cute. Ay, may most nagkaliko. Nindot ang banyo. May shower. Kung mag-abutan tatag abang ini, nindot nung ta. Hayahay atong pagpuyo. Pero, lisod na. Sige lang, Brian. Puhon naman kong panganak. Manrabaho gid ko aron makaabag ko nimo. Di ba nagsabot naman ta? Gayng na naman tika nga, di ko gusto marabaho ka. Ang imong ati manon, ang ato ng anak. Magduha naman ha. Mas magidang lang na sa imong pag-atiman. Brian. Sige na, dito may suot anak. Sige na. Bay, maligo na ko. Hamos to na kong lawas. Lamit itong ikatog o magkaligo. Darang sabon ng tualya o. Pagwasi kong uran. Nakatugog maayo si Brian. Akong tanaw niya rin. Malinawon kayo yung hitsura. Murag pa nagihambing nga problema sa mong pagpuyo. Ug dihang gisultihan ko siya bahin sa kwarta nga gipangayo ni mama matagpuan. Walang sa taon may reklamo. Tungod kay dili siya gusto nga mahiubos ko. Maingon man tuod nga gitunto lang kuno siya pero kutob ra diyang iya gisulti. Wa na ikipuno. Buutan ka, Brian. Isamot ang pagmahal ko nimo. Sorry. Sweetheart. Sorry, nagkamatanuan ka. Wala ka matug. Si Pipi mo. Nakauyan good nga. Niyata din eh. Dako ang kwarto. Natug ang atong anak. Bray. Tinuod nga wa ka masuko nga gamay na lang ang kwarta nga gipahipusan mo na ako. Mao din ang ganaon na ni mo. Mauwa ka magkatug. Ingon magod ka kanina nga gitunto lang ka na mong mama. Mihatag ko niya aron di ta mahasol. Dili pa dunggon og sulti ni mama. Labi na gid ikaw, Brian. Di na tabagis ko na. Dili na mabalik ang kwartang tuan ni mama. Dali gani, be. Oh, kamot sa misis. Naligo sa day ka? Natagbaw ko kaligo. Bugnaw kay ang tubig. Dali.
love you more, Brian. Di ko mukaon pa. Wa ko'y gana. Oy, LB. Apil na grasya si imo kayo mo sa kaguol. Ngawa na mahon ni mo. Tingali ikaw sa tuba ang mama ni mo. Yaw-yawan ka. O, lagi ko'y gana pa. Elvira. Gimingaw ko ni Baby Sam. Ako kay maghungit siyang lugaw mapuntag. Ako'y magligo niya. Mag-ilis niya. Then isorry na ako siya sa kawas. Gimingaw ko sa patag ni Ilona pa. Duha naman nung taming magsuon. Mibiya pagit siya. Si mama man ko. Wala siya konsiderasyon. Oy, kaluoy. Murag di niya anak si Ilona. Gusto na. Gusto na. O sige, di magkakamukaon kay wagay gana. Nahin, ay pugsa ng imong kagalingon. Pero unya, kung gutumon ko na, kaon yun, ha? O, nay. Bangon na inahan mo. Aris ako sa kwarto pa. Elvira! Nga no? Dahil gahit magkastingog mo, ngano ka? Aron ako sa kwarto. Paminauna. Doa pa may mga butang nila nga nabilin, ayaw to gihatag ha? Muanikan sila aron pagkuha ato ayaw pasak ah. Nakanungog ka, Elvira? Tawa na ko makasabot ni Molodya. Nga bang, ikaw naman lang niya nakasuko ni mo sa itong anak. Kung mo pa yung hunaw-hunaw, ikaw may nakasa. Ikaw ang nakaingon nga nung milaya sila. Ikaw pa'y nakapabor. Kaya nangayon, ikaw 3,500 matagbuan. Kanya mag-iningon gyapon ka na. Puro makagdiliinahan sa itong mga anak. Nahibaw ka kung ngano naingon ko ni Eni Hamen. Tungod sab niya, no? Ha! Gikwenta pa ang kwarta? Giboy-boy ko? Ha! Kasalbahis. Basulan na niya ang gibuhat, Hamen. Magmahay ra siya. Elvira! Hamen! Hoy! Animal, wag ko pa minawa ay. Elve! Ang gisugo ko ni mo, ha? Ayaw pasakag mo, anhe. Kung si Tidor ang duha ay. Nakasabot sa binuhatan ni Ilona. Bahala na mo! Bri, magpalit ko itong pagkaon. Hain ka mga tindahan din is pagkaon, no? Ako lipalit. Lutong daan na lang. Din lang ka. Udto na kitang nakamata. Gigutom na ko. Pagpaingon ko na ito din higarin ng katlaon. Huwag ko nakitang tindahan. Sige, manaog ko. Nagadaman tag-biscuits. Timo-timo lang muna. Sige, Bri. Ayaw lang pagdukay ha. Kay gutom na cute. Lahit cute ko na kano nang masud sa tiyan. Duhagod may gigutom. Kaya pila na ko ni kabuwan ang niya sa kontiyan ron. Kao na nag-biscuits. Magdali ko. Ang katabang din eh. Mautanag ko sa napita matindahan o pagkaon. Day. Kadiyot lang, day. Uy, hala. Nga na, sir. Sir. Hala, uy. Pogi ka ayo siya. Nga no, sir? Ay lang pagsir na ko, day. Brian lang. Ay, Rika, sab ako ngalan, sir. Nga naman unta, sir? Asa napita ang nanilag pagkaon din eh. Magpalit ng tako? Ay, layo ramba, sir. Kaya wa may nagtinda ang pagkaon si doon. Pulos manggudag ko ang mga balay din yung dapita, sir. Sige, mangita lang ko. Wala, di mo makaluto, sir. Wa pa mo'y paniod to. Nautuhan ng mata. Sige lang, mangita lang ko. Kadiyot lang, sir. Tuay na kang sobrang pagkaon ni Ma'am Sophie. Kamay ramang kaayo kinan-anak si Ma'am. Kahit di man gustong mudak ko ang lawas, magkuha ko. Ayaw. Kun, mangita lang ko diri sa gawas. Sige, ha? Enrica? Ma'am! Nana, Ma'am! Sir, sultihan ako si Ma'am, ha? Tama ko kang pagkaon, sir. Uy! Ayaw. Sige, magawas ako. Brian, kaniyot lang. Kitawag kang Ma'am, sir, ay. Sophie? Dali. Ato, na, sir. Sige. Basi makutan na siya ba dahil may puyo din eh. O dili? Nagduha-duha di ay mo, sir. Kaanindot
niining apartment ni ma'am? Dili may maka-afford. Brian, sa kauna ka dali. Good afternoon. Lapas sa bang alas 12. Hapon ka dun. Asa man unta ka? May palito lang ko sa gawas. Palit ko na siya pagkaon sa kawas, ma'am. Ay, layo bang tindahag pagkaon din O sa mga pagkauna? Pang snacks? Ay, wa sila makaluto, ma'am. Kay nautuhan mo kunog mata. Wapay pa ni Udto. Mao ba? Naidaghang pagkaon sa komedor. Dili ba? Ako bitaw nang giingnan siya, ma'am. Na maulaw man ko nooy. Daghan bitaw kag sobra diyang pagkaon, ma'am ay. Kuha ari ka. Awa, ma'am. Da lagi. Unsa na gisulti nako nimo, sir? Kuhaon na nako ha. Kauwaw ina eh. Kaikog na ko. Yan ang mauwaw man ka og maikog. Nalimot ka sa ito pinagsamahan nga barkada. Og nalipay ko nga nakita ta. Og gikaila si misis nimo. Nagasulti na mo si Ilona? Wa, pero nakita ko na siya. Diyang nanaog siya sa apartment. Mabdo sa sabdaes siya, no? Dako nagtiyan. Marag umaanak na. Oo. Ikaduha. Wag ka mausap, Bri. Ikaw paghihapon ang Brian nga akong crush. Kani ato pag yun. Sophie. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!